Christmas party na pud mata, so manglakaw na pud mi ani no. Siyempre pag Christmas party, mangita jud tag barato-barato kung unsa ato i-change script didto, unsa atong ipasuot sa ilaha, mo nang dira ta napadpad sa baratohon lang no. Kung ako ang pangutan ng matas, dili unta nako paapilo no, kaso manghilak magud ni sila. Siyempre maibog po na silang classmate nga bagong sinina, bagong sandal, nya ni apil sa Christmas party, di ba? So wa na tay mahimo ani matas, otong-otong na lang jud ta ani. Ang importante naa tay makuot. Sa tanan anak nako matas, kini na lang awa nako mapalite kay ang uban anak nako ako lang to gipanghatagan og kwarta kay mga tiguang naman to, sila na rin di palit sa ilang mga gusto. Pero kini di pa man kahibalo mo nang ako ni sang gipalitan drag isa ka terno. Pag human ako palit sa isa ka terno matats, ni request na pud siya regalo daw. So ang regalo ani gikan lang daw sa ginikanan bahalag unsa. Sa unang panahon matats nga apil ko og Christmas party no, wa jud ko kapalit og bag-o nga sinina matats. Ang akong gisuot bag-o kay bag-ong laba. Mao jud na tinuod. Swerte ang mga batan-on karon o mga bata karon kay giatiman sila ginikanan, gipalitan sa ilang mga gusto. Mao nang napadpad mi dira matats kay mamalit na pud mi og regalo. Racket man siguro ang tawag ana matas kay mao na ang gusto niya nga regalo nako sa iya ha. Kani akong gipalit nga tas dili kani tantong mahal no, kabalobe ka ng mga bata pag mapulan na silang dulaan ipanglabe ra na sa daplin. Karon kung mahalon ang imong gipalit o di na sayang ra imong kwarta. Natuo ko nga isa na nakasit matats nga naa nay bula no, wala pa man day nay bula di ay so nikuha ko yelo dira og puti. Ingon sa kong anak ayaw daw ng yelo kaysa pingpong daw na kini lang daw puti. Tan-awa gud matas so kanang puti di balhibo ra man ni sa manok or pato masiguro nga balhibo na. Kung kabalo pa lang ko nga balhibo na sa manok may pagdiri na lang ko nanguha sa silingan kay daghang kay manok dire. Pagka human na magbayad dito matats, nipasin ako no. Samtang nagbidyo-bidyo ko pagawas matats, naay nitagad sa kuha duha ka tao. Idol daw ko nila. Siyempre pag idol ko nila, atong pasalamatan. Karon kay wa man tay isda ikahatag, ato na lang piktosan og pang merinda. O ana ra gud.